Sa pagtambong ni Vice President Sara Duterte sa Free Duterte Now rally sa South Korea, gipahayag niini ang panawagan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga aprubahan ang hangyo nga interim release ug ang gipangayo nga i-dismiss na ang kaso. Ani report ni Argil Relator. Bring him home! Bring him home! Bring him home! I-release na ninyo yan. Hindi yan tatakbo. Ilang beses na siya nagsabi, a-attend siya ng trial kung sinasabing a-attend siya ng trial. Kini ang padayong panawagan sa mga taga-suporta ug kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ngadto sa ICC. Gibutyag kini ato sa gipahigayong Free Duterte Now rally sa South Korea nga personal ang gitambungan ni Vice President Sara Duterte. Sumala ni VP Sara, duha ang ginapangayo karon ni FPRRD, ang iyang interim release ug ang pag-dismiss na sa kaso tungod sa isyu sa jurisdiction. Bisan kanusa, wala matud pa nagapanghilabot si FPRRD sa investigasyon ug sa mga witness. Lakip manggod sa mga kondisyon sa ICC sa interim release nga masiguro nga dili makapangilabot ang akusado sa investigasyon, dili makahinabi ang mga witness o ginabawal ang pagpagula og public statements. So ibig sabihin, ibigay na nila yung interim release. Ang tagal na ng mga witnesses na nandyan. Walang nangyari sa kanila. Hindi pa siya Pangulo, naging Pangulo siya, hindi na siya naging Pangulo, nandyan pa rin yung witnesses na sinasabi nila. Ibig sabihin, hindi siya makikialam. Labot sa kondisyon nga dapat dunay kasiguraduhan nga walay samang krimen nga himuon si FPRRD. Eh wala ngang krimen eh. So ano pang mga susunod na krimen ang gagawin mo? So, iyan ang pakiusap sa ICC. Ibigay na ang interim release. Kaya ang hinihingi ng mga abogado, i-dismiss ang kaso kasi wala ngang jurisdiction. Tuod man nga tigulang na si FPRRD ug dunay mga ipangbati nga sakit-sakit sa lawas, apan wala matud pay emergency sa panglawas niini, sumala ni VP Sara. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.